Awan nyo ang video guys, grabe ka. Maayo gining mga Pinoy guys, mabuhat og trapo. Tanawa guys ha. O dian na, gikuan ng ate oh. Una yang gilakon, yang gikuan ng lansang, puti. Naon din na pagbuhat dahil guys og trapo. Tanawal gining video guys, humna para namoy makatunan guys ba. Oh, pula na pod. O pula brown. Na. Na, oh, itom na pod. Naon na day na magag ibabagbabag ba. Ibabagbabag na siya guys, magag itumpi-tumpi. Ya, nagitay makatuna na ning video ha guys. Tanawan niyo oh. Na balikan na pod magagduhan ni kadoble. Duha ka doble ni guys. Oh. Diha ra. Diha ra di unsaon pagbuhat aning trapo di ay. Tawan nyo guys ha. Nang ning video guys. Oh. O iyang gisulod sa kuan. Mga gisalub-salob ba. Na kuan na puy lansang. Nung gisalub-salob na salub na niya. Butang pikas lansang. Na kanapong uban salub-salob na pod. O na ngayon na kay guys. O nawa nyo guys. Grabe ka tintado gini mga Pinoy. May kay mangita on sa paagi mangita kwarta ba. Diha ka di sa pagbuhat og trapo di ay. Kani makakita na mga nay pwede na mo magbuhat. Pwede taga pumaligya ani. Oh. Na man iya ka na ikuan. Oh. Mag-iya ka isumpay-sumpay sa tumoy oh. Awa, mag-isalub-salob po sa tumoy. Awa na puti na pagkaninduta. Hala oy. Ito ni papakas ate guys. Pagpaka to ni kay grabe ka maayo gyud oh. May kay mangitag pangwarta ba. Awa na, kwarta na ni baligya na ni puhon. Iniguman ni baligya na. Mahal ba akong trapo guys? Pila lagoy akong trapo no mahal ba ya? May gid mong kwarta sa ating yon. Diha gyud ang ka kuang sa mga maayong mga Pinoy gyud. Na mangitag paagi ba sa kwarta ba. Awa na. Man na ay. Sabi kasi tuhang ate ginoon. Okay na kay hapit na matapos guys. Kung na og tan-awa lang gid ning video guys kay nagi mong makatunan ni. Tan-awan niyo ha sa pagbuhat. Para makabalaw pud mo ba sa pagteknik ba. Diha na. Okay na kayo grabe paspasa gid kamo tug ate oh. Kundi ka sweet ani. Dugay ka humana nay. Ya dali ka tanan guys. Wa maabti 3 minutes human. Ha. Humana gyud. Ya, dagasalamat ha. Oh. Mao to guys. Nao to paggama og trapo. Ya karon kita mo guys. Grabe kamayiging ate sa pagbuhat og trapo. Ya palihog niyo guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Bye bye guys. God bless.